Sa atong ebanghelyo karon atong nadungog nga mingon si Jesus, ako mao ang pan nga naghatag og kinabuhi. Ako ang pan. Alang sa ubang nasod, labi na sa Western world, ang ilang pagkaon dito, pan, mabusog na sila. So kasagaran, nga na lamang ang ilang pagkaon, mabuhi na sila. So adto nami mga kaubanan nga mga Dutch nga mga pari, pan ragyoy ilang kanon. Okay na sila, panahon sa tingkaon, kana lamay ilang kanon uga okay, kana nga makapadayon na sila sa tibok adlaw. Apan alang kanato kitang mga Pilipino, kinig yung kanon o kining bugas, maoy maghatag ka nato og kusog, maoy maghatag ka nato nga enerhiya aron kita makapadayon makabuhat sa ato mga buluhaton sa tibuok adlaw. Kung dili ta mukaon, sayod pud kita nga maluya kita, wala kitay kusog, dili kita makahun-aw na og tarong diha sa atong mga himuon, labi na diha sa inadlaw-adlaw. So ang pagkaon naghatag ka nato og kinabuhi aron kita makapadayon dinha sa atong inadlaw-adlaw nga pagpaningkamot. Pero unsa man ang kinabuhi alang sa atong Ginoo, dili lamang diha taman sa lawas nun nga pagkaon, dili lamang dinha sa pisikal nga pagkaon ang tinuod nga kinabuhi. Ang tinuod nga kinabuhi mao kini ang atong relasyon dinha sa atong Ginoo. Kining kanunay nato nga paghatag, paggahin og oras dinha kaniya, pananglitan kining atong pagsimba matag sayo sa buntag. Kay nasayod man kita nga ang Ginoo maoy naghatag kanato og kinabuhi, maoy naghatag sa tanang grasya ug usab siya ang tinubdan sa tanan nga mga grasya nga atong kanunay nga gipangayo. So sayod kita kung kinsa ang atong Ginoo. So kining atong kanunay nga pagpaminaw panahon sa misa, kining unang parte, kining liturhiya sa pulong, diha sa pagpaminaw niini makapamalandong kita dinha sa mensahe sa atong Dios. Kung unsa kadako ang iyang gugma, kaluoy, ug usab kung unsa siya ka mapasayloon, ilabi na kanatong mga makasasala. Ug usab dinha sa liturhiya sa Eucharistia, labi na dinha panahon sa konsekrasyon, ug usab dinha panahon sa komunyon. Kining atong pagdawat sa lawas ug dugo sa atong Ginoo nga maghatag kanato og tinuod nga kinabuhi. Mao na alang kanato nga mga magtotoo kanang alisir kita matulog, kita giawhag man nga kanunay nato nga i-examine ang atong tagsa-tagsa ka kinabuhi, kung unsa ang atong gihimo sukad sa sayo sa kabuntagon hangtod dinha sa before kita matulog. Kay ang pagtan-aw sa atong kinabuhi ato mang makita kung kita nagbuhat ba sa kabubuton sa atong Ginoo. Unya kung adunay mga panahon nga wala kita magbuhat, nagpakasala kita, sunod adlaw ato mang paningkamutan nga dili na kita magbuhat ug dili angayan ngadto sa atong Ginoo. Mga igsoon diha sa atong kinabuhi,
kinahanglan yun nga anaa ang atong kanunay nga pagsalig, anaa ang kanunay natong anaa kanunay ang atong pagtuo dinha sa atong Ginoo. O kini nga kinabuhi nga iyang gisulti nato karon, atong hinumduman nga dinha sa iyang paghalad, sa iyang kaugalingon, kining iyang pagpasakit, pagkamatay o pagkabanhaw, kini ang naghatag kanato og tinuod nga kinabuhi. Kitang tanan nga mga makasasala, kitang tanan nga giluwas sa atong Ginoo. Ang iyang paghalad sa iyang kaugalingon naghatag kanato og tinuod nga kinabuhi. Atong nadungog dinha sa unang pagbasa, dinhi sa pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles, si Saulo nga nahimo nga si San Pablo, kaniadto siya gilutos niya ang una nga mga sumusunod sa atong Ginoong Hesukristo. Kay wala pa man siya makaila, wala pa man siya makakita kung kinsa ang atong Ginoo. Ug ang unang nahimong martir mao si San Esteban. Ug anaa ang kahadlok usa siya ka Pariseo kini si Saulo. Unya anaa ang iyang pagpanglutos, anaa ang iyang pagpangdakop, mga babae, mga lalaki, kung kinsa katong mingtuo, mingsunod dinha sa atong Ginoong Hesukristo. Hangtod nga diha sa ilang pagpanaw padulong sa Damascus, iyang nadungog, iyang nakita ang atong Ginoo. Ug tungod nini nahimo siya nga tinuod nga sumusunod sa atong Ginoong Hesukristo. Nahimo siyang misyonaryo dito sa Turkey, dito sa Greece. Ug kini untana ang usab ang maghagit kanato isip nakakita mingtuo dinha sa nabanhawng Ginoo. Nga mas mahimo untana kitang instrumento dinha sa pagpakaylap sa maayong gugma. Mga igsuon kining atong kanunay nga pagpaningkamot dinha sa pagsunod sa kabubuton sa atong Ginoo, kining atong pagbuhat o mga maayong buhat, kining tanan sa umaabot aduna gayoy padulngan. Kining atong pagtuo, kining atong pagsalig, kining kanunay nato nga pagampo, pagsimba, kining tanan kung ato kining puy-an, kitang tanan usab makasinati sa tinuod nga kinabuhi. Sayod kita nga adunay duha nga pagkagutom ang tao. Ang kagutom diha sa pisikal, lawas nun, ug ang kagutom sa espirituhanon o espiritual nga aspeto. Ato kunong pamalandungan ang atong tagsa-tagsa ka mga kaugalingon, asa may gitagaan nato o gipalabi nato ang mga kalibutanon ba nga butang o ang espirituhanon. Kay kasagaran ang atong nakita karon, ang atong natilawan karon, usahay diha raman ta magpabilin. Usahay makaingon na kita nga kinina ang tinuod nga kalipay, kinina ang tinuod nga kinabuhi. Ang uban dili naganahan dayon nga musimba, magampo, kay nagtuo naman sila nga ang ilang nasinati karon mao na kini ang maghatag og tinuod nila nga kalipay. Nagtuo man sila nga mao na kini ang kinabuhi. Apan ang Dios sa kanunay nagpahinomdom kanato nga ang tinuod natong puloy-anan wala nining kalibutana. Ang tinuod natong kalibutan ato agayod kauban ang Dios didto sa iyang gingharian. Atong hinomdoman nga dili kita magparminti nga baskog atong lawas, dili kita parminti nga mamahimo nga batan-on. Matag tuig nagkanamusab og kadugang ang atong edad, sahay makasinati kita og mga sakit,
mao na nga dili kita ingon untana nga magkumpiyansa hinunua sa kanunay andam kita aron dili kita mahadlok dinha sa kung unsa pa man ang atong masinati dinha sa atong kinabuhi kay sayod man kita nga andam kita sa kanunay. So untana kining kanunay nato nga pagbasa diha sa Biblia kining atong pagpamalandong sa dakong gugma sa Ginoo mao man ni ang maghatag kanato og kinabuhi kining kanunay nato nga pag-ampo paggahin og kahilom kining ato nga kanunay nga pagpaningkamot ug pagbuhat og mga maayo bisan pa kung walay makakita sayod man kita nga ang Dios nagtan-aw niini. Sumaningkamot kita sa kanunay kay ang Dios andam gyud maghatag kanato sa tinuod nga kinabuhi. Palihog sa pagtindog